bangun Jo, tay kwarta ron ba? Jo, ayo hospital. Bangun ba Jo? Jo, bangun ba kay wa tay kwarta sa hospital bakal kay mga resita. Jo. Jo. Sana mga motor dugay pag lagi. Jo, bangun na Jo, wa pa di motor Jo. Mabot sa mga motor ay dabang napasinti na to kamat ko no diri oh. Jo. Jo, bangun Jo. Jo, non sa naman ka Jo. Di motor da. Jo. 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 Balikan mo sir. Ha? Tabangin mo sir, kaya akong pasyente sir ba nagsakit na sir. Di na makaya sir, di na mo bangon sir, mo kirig na kalit ba? Ano sa man eh? Namot na sir, overpating na guro sir, mo kirig na magalit. Ay sa. Tabangin mo sir, sir, kaya akong pasyente sir, maluwi na kayo mo kahit magkirig sir. Problema ani na ako'y karga sa unahan. Sir, maluwi ka sir, di saro ka maluwi yan imong pasyente sir. Kabalo ka? Ayo ko'y karga sa unahan. Mo kay ning gadala kog Sir, bukag. pasyente man sir, karga man to sir, sir. Kumaunsa ni sir? Og dili ko to kargahon, ako'y basulon. Kay nagdali pod sila, nagsamot kumaunsa kami. ni sir? Ipakyaw ba ko no 1.5 king bayad sa kuan, gikuhaan na Sir, nako. pagdaw na ko 1.5 sir, kagaanan akong cancer do, pasyente na ko sir, mo kalitan yung kirig ni sir ba? Sige lang, mubalik ko na yun. Ayaw, balik sir, sige lang sir, hanyo Oh, ano yan? mo sir ba? Kung naay motor mo agi, ayaw mong sakay. Hulata ko ninyo. Emergency man ka na. Emergency kita kita anak ko na sir, nahigda na sir. Gani, mubalik ko na yun. Ano sa naman ka? Emergency kay boss no, nya nangita kay mig motor nya, di pa jud kapasakay. Sige no, good boss. Mau gani no. Kay nabuto. Basta mubalik lang ko na yun. Maunsa ni pasyente nako, basi ko jud kung ban boss. Dili na kay kaginhawa pa na ako. Ginawa ko sa mo kahit mag nagkirig boss, maunsa ni ko jud kung paano boss? Ako man, yun sa ko na, igor man ko ni Di ba agi. kapasakay? Imoon pa ko ninyong biktima, ako pa'y sadaan. Di ba kapasakay no? Emergency naman ako. Basta kay mubalik ko na yun. Jo, angon Jo. Jo. Jo, sir. Sige na, sir, maluwi ka na mo sir ba? Ayaw sakay lain ha, balik ra ko. Sir, di ba pasyente maluwi ka kayo, di ka tinlog ba? Balik ra ko, dili tayo. Balik ra ko yan. Wala gyapon mo kasakay laing motor? Yan na makasama sir nga di may pasak yun. Dagan na kayo ng motor di, uminsa ka, napaabot na nimo. Kita man ang mga motora. Amot, minsan na, nanaping man na dari. Nisakay na lang unta mo laing motor. Yan naman kapabutong ka na mo, di nagpaabot na nimo. Sige, mubalik ko na yun. Asa pa man na yato, di mo kargaan na kaya kung pasinti yun, wala, naglagom na. Ihatod ko ni kay pasahero ko ni. Lain po, dito pa sa Ang unahan. ni pasinti na ko, ikaw dyan dahil na ako ha. Babaklayon ko ni. Pagdali na ito, sige, lagaw na. Sige, ihatod sa ko niya kong pasahero. Ang kuwan ako, magalit na nagkinig pa, pagdali mo, sir. Ha? Pagdali dito ba? Ihatod sa kay ko niya kong pasahero no. Sir, abot din mo dire. Balik ra ko na yun. Ay, nagsiya akong, sir, dayong ito eh. Ha? Dayong ito. Ay, sa bagay na ko'y pasahero eh. Ala ka, mubalik ka. Mubalik lagi ko. Naman ko'y pasahero. Sige lang, isa naman nakabuk, pwede na sod bukag niyo. Dili na ko pan, pesa. Ang sa naman tawag. Balik lagi ko na yun. Sir, kanina ni sir, kanina na ni sir ba? Mubalik lagi ko na yun. Sige naman ka kanina. Sige Sige ba? sir, ay na badayugi ko sir. Ay, sa ba? Pagilom ma. Dito yun ko nga. Mubalik na ko kay 3 minutes pang video. Kinahanglan 8 minutes ni. Hindi ba, emergency man yun. Kaya kailangan na po ni dalong hospital na eh. Lagi, wala ikuan na. Unsay ikuan na na. Amo, to sa kita na, berpatay guro. Unsay gibati ana. Bukal ito kay kirig no, ako kay balo. Sabi, pangutan abi unsay gibati ana. Kasi kibatay ni mo, Jo. Tadi mo tubag. Kita bitaw ko, tamahin ko sabi. Sige ba, pangutan aba unsay gibati ana. Mura pa correct sir no? Kita bitaw na gibati na, pangutan pa nimo. Ah, sige. Matay kargao na mo sir, kay emergency na sir. Balik ko na yun. Kasi balik sir, emergency naman kanyo. Mubalik Sa kaning pasyente na kung nga di na mo tindog, di na mo lakaw, di na mo pano, di na mo sulti. Ama di na mandara ko motor. Tanawag kabaan ka na mo. Kargaan na sir, be. Sir, Ah, balik ko na yun. Okay. Balik ko na yun. Sige. kung pasyente ba, ikabi na ng balik mo na, ikaduha na. Balik ko na yun. Balik ko na yun. Sir, ikaw na ba? Jo, Dali, dali. Karga na, karga. wala ka pasayro? Wala na, kasi sulod na sa bukag para madali ta. Ako ka daw, kalita yung ikaw Sige. dali. Masama ka rin pagkuhan niyo, kasi ako ka daw, bugat na yan eh. Hinaya lang ha, kaya mabunog ha. Hinay lang. Ah, dali. Ah. Ibabag na lang guro. Sige, babag. Ay. Yo. Doon na. Tabako na ko ni. Ang sabakon na mo? Sige. Nalang. Bantay lang ha, bantay lang. Sige. Op, isa gliyok. Isa gliyok. Sige. Hinaya na lang kayo, mahulog niya. Isa gliyok no. Samit. Isa gliyok ya. Ayaw gisandig sa ko kay dili ko ka perso og tarong. Oh, anak ka.